atake na pod ang evangelist sa 70 Adventist mga higala atong paminawon tubagon tani. Mao ni iyahang pamahayag atake niya sa Katoliko. Ilan gid nato nga pundok na kalibutanon kay nga naman pag human og simba sa adlang Domingo nila dias naman ha og kana kini mao na ang ilahang kalipay sa adlang Domingo, dili solemne, dili panglangit ug dili kalibutan. So ang iyahang gipasabot nga gitudlo niya kana mga kaigsunan kanang picture nga naa sa taas nga gibuhatan niya og post na ay nagsugal, na ay nag-inom, na ay nagsabong, na ay nagdisko. Unya gibutangan niya caption, mao ni ang kalipay sa mga katawhan sa Katoliko. Unya sa ubos kung inyong basahon, diha nako gikan nga pundok. Mao ni iyahang giangkon nga diha siya gikan. Therefore sa una ni siya sa Katoliko pa ni siya, sugarol ni siya palainom, unya sabungero, mudisko. Ang atong reaksyon tubag ni ana, unya nagtudlo day ang pari nimo nga mag-inana ka. Nagtudlo day ang simbahan nga mag-inana ka, magsugal ka, mag-inom ka, magsabong ka, ngawa man. Kung doon na may Katoliko nga nag-inana, ilan ang individual personal na nila. Kay walay tudlo sa Katoliko nga magsabong o magbisyo human og simba. Tinuod dunay mga Katoliko nga nag-inana. Di man na nato na madinay. Apan nagtudlo ba ang simbahan ni ana? Wala. Kay ang tao, libre gusto ang tao, na free will. Unya ang problema nimo kay ingon nimo basta Katoliko. Naman po'y Katoliko nga way bisyo. Ang problema nimo kay gusto nimo nga basta Katoliko mao nay trabaho. Sayop na og bakak na kay nay mga Katoliko nga nagtinarong sad. Mao nay gusto nga ipalabas nimo nga basta reliyon nga Katoliko dautan. Sayop og bakak na siya. Naghusga ka nga dili tama, og ang maghusga husgahan sana sa Ginoo. Kay matud pa sa Ginoo, matud pa ni Kristo sa Mateo 7:1-2, ayaw paghukom sa imong isigataw aron dili sag kahukman sa Dios. Mao kana atong komentaryo. Daghang salamat. Follow and share mga kaigsuonan.